guys. Doon ay isda nato guys, niabot. Doon ay grasyang niabot. Hinatag ni sa kong igsuon guys. Kay nakakuha man sila og subid. Tulingan guys. Mahangop jud mi og isda nga dili among kuha guys kay dili man mi kakuha ni isda Kasagaran amo pukot man. Kining iya subid guys. Labas kaayo ni kay wa itra may kawitan ani guys. So dili ni bunog. Dili sama anang tulingan nga naa sa mga pamo. Malata na naman as pukot guys tungod sa kadaghan tingali kani subid. Labas kaayo jud ni tuskig. Salamat lamang po ko guys kay nang gitagaan mi sa mong igsuon nga si Sinyang o si Junior. Salamat. Nining time guys, nagsikog lili sa loud guys kay ang anak nga si Bert og si Alex ani adto dito sa loud guys kay ni rescue og mga tao nga naanod. Amor pong silingan guys, nabaka pod mi. Gikabaniog man guys nga dunay among silingan nga wa mo uli gabi pa sa ilahang pagpanagat. Mao na magsikog nanaw ani guys ug ano sa apa mauli ako mga anak. Humana namahoy noon to guys, dili to angay kabalakan. Pero dito dai sa dapit nga ilahang gi adtuan guys mo ani nahitabo. Sabi na? Napa. Okay pa. Nenera. Panas dong. Sila. Nag-abot ang mga rescuer guys, ang bantay dagat og ang mga anak. Nakita na nila ang duha ka tawo guys dito gianod sa luway. Arang layuan Valencia nga luway. Alas 8 sa gabi pa kuno sila nang gibugsay guys hantod sa alas 8 buntag. Wa pa gyud kauli. Nabaka na ang pamilya guys, so naka-report na mo atong amo pong gitabangan. Duha ang ni-rescue ani guys, bantay dagat ug ako ang pamilya. Og nalipay ko guys kay sawa madugay diha na sila ni uli na. Niya na sila guys. Ilan nang nahatod ang maong naanod. Apel na kong kabalaka ani guys kay kining mga mananagata dili pure mananagat, murag magtutuon pa ni sila guys. Unya ni reklamo na ang asawa nga gabi pa kuno nang nukos wa pa muuli. Mao na nga naapil po ko kabalaka ani guys kay amo maguni kanhing mga silingan. Luoy ba pod in town unya. Dili man sa ingon nga unsa guys, disable ra ba ang maong tao. Mao na nga luoy pug kaadyo goy maka-rescue nila og simbakog na nga lunod ba sila gabi Mao na nga wa jud mi duha-duha sa pagtabang nila guys. Duha ka grupo gyud ang nangita aning maong mga tao. Kaloy Ginoo guys, luwas sila, wa sila malunod dito ra kuno sila na hidunggo sa luway.
Kamu sila. Mangannya lah patah lah. Kamu sila kay. Banda. Dito banda laro mo kay. Ana pinana mi ngali ko. Hoy, mao so na ni kawat pagat pa diyo, friend mo. Hoy, sa luway yo. Luway na sa luway. Dili pa dito sa luway. Unja kay Tagaluway man si Kim. Luway, daguhoy na. Aw daguhoy. Na daghan ang ila 4 kilo. Dahan? Baligja ka na pet gasolina sa mandar. Perlo. Agoy. Wa day malunod. Lina ka vlog ko no. Alas 8 media ko no. Sila wa katuod ani. Ha? Wa to katuod ani. Di mag-isog to. Mo pungod. Di mo kagay da. Dirito sila di. Wa to katuod ani. Eh. Yo kanto alas 8 sa gabi ang nakalo alas 10 na to anang dinmiyaw. Panil lagi na mga sinina man. Da unpag naman Ianod man. Ianod man. Hinahinayan to sila kapador dati mo ko di. Oo sila na timing. Ana mi alikoy tanah-tanah mi do na to pamilakan. Mo ba to lawat? Pamilakan do na maklaro na kan kata. Mao baga na ko ya tanah. Kajan dini mao bay. Do na talas ko. Niyon sa man sila pagka Mga Oscar. Kapten. Na May damo kay pag do na mo mo pa rahag lapi ni ko. Ikan surat ane parang way minor surat ka dali jamur ka. ag Coast Guard. Sila puto. Desisnya ko patay sila pagudura ni kay sakay pas Carlo na paski magudyo na pinaka da kinaya budag kan way. Gudjod Unsa may gigoy dag patawar eh. Sa demi kisag ka katong na. Respect na provide kita. pero wa nay gasakay sa pinakaan. Game ko nang kalatay pa siya og dugan. Agoy. Isurman Pero si King mo na ditso. na pagmahawon sila to. Asan kuan? Las pantalan? Si Tuto hasas Tuto. Marlon. Si Tuto kay nag-news naman nga naay duhang taon na anod. So, Tuto gud gamos asa magkapan? sa among GC. Luoy ba lang huna-hunaon kay